Gusto awa oh, presko pa kayo, naglukso-lukso ba oh? Mga guys, rawa guys oh. May nakuha sa mong baling. So, ito niya, mo lisad ni. Maghilak kang mugubo, busatan awang ang dagat ug unsa taong pupunas ba? Kung wa kay lingaw sa basketball para tamaan mo. May magalaw lagi pa to. Hala, ulis pagkuha na lang kung kanon api ang sa dami layo mga tutanda waiting for me. Kung magdangag kang maligo, maghilak kang mugubo, busatan awak ang dagat ug unsa kaupo punas ba? Kung ato ka og pikas isla, mo bisita kas imong asawa, o dili ba ikaw mabisita sa imong kitagurha? Way lain gayong paagi sa pag-adto sa ilaha, barko sa kayad salbabida, o dili ba maglangoy ka? Under the sea, daghang sisi, tuyong mugbukya o ko'y guban pa waiting for me. Kung magdangag kang maligo, maghilak kang mugubo, busatan awak ang dagat ug unsa kaupo punas ba? Tuyong mugbukya o ko'y guban pa waiting for me. Kung magdangag kang maligo, maghilak kang mugubo, pusatan awak ang dagat ug unsa kaupo punas ba? Sa dagat sa una, mas tinaw pa sa tong mata. Ang tubig karon tan-awa, pertiin tang gayong hugawa. Plastic, silupin og lata, kahoy tai og butilya. Apil pa ang dinamita sa pagpatay sa mga isda. Under the sea, daghang sisi, tuyong mugbukya o ko'y guban pa waiting for me. Kung magdangag kang maligo,
Maghilak kang mugubo, usatan awa, ang dagat ug unsa, tao pupunas ba? Under the sea, daghang sisi, tuyong bugbugya, ug ko'y guban pa waiting for me. Kung magdangag kang maligo, maghilak kang mugubo, usatan awa, ang dagat ug unsa, tao pupunas ba? Usatan awa, ang dagat ug unsa, tao pupunas ba? Usatan awa, ang dagat ug unsa, tao pupunas ba? Oh guys, oh. Muni ang among presko nga kuha, guys. Magikan pas dagat. Kan pa kayo, guys, oh. Uban panghinluan na. Makatitanos na guys. Ang mga na guys. Muni si Nogs. Guys, Makatitanos na akong gamit guys. si Radroy. Ug si Brad Frank. Si Tunski, da. Oh. Go. Hello, Ore. Sabaw ya. Wah, bicara. Under the sea, daghang sisi, tuyong bugbugya, ug ko'y guban pa waiting for me. Kung magdangag kang maligo, maghilak kang mugubo, busatan awang, ang dagat ug unsa, tao pupunas Guys, ba? mao to akong kuan karon subject.